Hello guys, this is Iyang TV. As we welcome 2025, aniya, atong sugaton ang tuig na puno sa kasadya, puno sa kalipay, puno sa kadasig, o puno sa paglaom. Happy New Year 2025. Bagong tuig, bagong paglaom, bagong hagit sa kinabuhi. Sayot kita, katili man lalim ang atong nagian sa tuig 2024, mapasalamaton gihapon kita sa mga grasya ka atong nadawat. Page 1 of 365 days atong gisugdan sa usa ka pag-ampo, simba o pasalamat sa tinuig nato nga pangilin kang mahal na Birhen Maria uban sa iyang anak nga Hesus Kristo. Kini di panaad guys, ang buhaton mo kada bagong tuig, nakuha pa ni og nasulod pa din ako sa kong mga iyaan o kuyuan kaniya nga kada bagong tuig, utagkot, simba o pasalamat ngadto sa mahal na Birhen sa Rigla sa Lapu-Lapu. Hinunduman mo o maluluyon o yamot ng Birhen Maria. Nasukad, wala pa kayod mahitabo nga may usa nga midangop sa imong panalipod, nangayo sa imong panabang ug nagpakiluoy nga imong gitalikdan. Dinasig ni ining paglaom, nagadangop kami kanimo o ulay sa mga ulay, among inahan, aniya kami sa imong atubangan, nagaluhod tungod sa kapugat sa among mga sala. O inahan sa Dios nga nagpakatawo, ayaw kawanga ang among mga pangamuyo, hinunua, pamatia, uban sa maayong kababuton ug ihatag ang among gipangayo. Amen.